Hala, nilupad niya si Spider-Man, oh. Hala, nahikot kang liog, oh. Jimmy! Ha? Oy, te. Giunsa man nimo nang dulaan? Maguba gani na tanawa naghiktan nimo nang liog na oh. Hinatag ra ba nako na sa imo og maguba na di na yung kumuhatag sa imuha. Tarungan ang dulaan nimo ang pingi na. Dulaan ako, te. Ang dulaan nimo. Gatag. Tarungan gani di na kumuhatag nimo sunod. Bahala ka. Tarong, ate. Maguba na diha. Oh, swing swing siya, oh, lupad-lupad, Spider-Man. Swing! Spider-Man, up! Yeah. Hello. Usuga mo, Spider-Man, lo, up, down! Wow! Up again! Up, up, low, up, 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 sini. Up, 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 down! Yay! Spider-Man! Puhon, dahil na ako ni siya. Kay dugay naman kaya siya walay ligo. Unya, wala pa si siya ilis. Ako na lang siyang ligoon. Butang na nako ni ang dress dire. Kay mabasa. Ligoon na nako siya. Wow. Yeah. Masig malumos ka. Ana. Musalom daw siya, musalom. Musalom siya. Musalom siya. Lungkod lang siya sa tubig. Maghayang siya, mahayang. Tanawa, nihayang na siya. Nihayang na siya. Uhod man kayo ni siya mulang, uy. Ako din ni siyang sabunan kay para mumot ang iyang buhok. Kahumot na niya, uy. Sabunan ako iyang naong kay para akuan mahumot na ni iyang pepe pod. Ako ni sabunan niyang pepe kay para mumot. Ana. Humot naman ni siya karon. Ha? Ako man ni siyang butang akong kwan. Anang keratin kay para mo-shine man ni iyang buhok. Lalawas ang ako. Basig malumos siya ako anaan. Keratin sa ta. Ha. Keratin. Keratin ta. Uy, Grace. Naunsa naman taong kabataa ka? Anong giligo na nimo nang munika? Madahot ng buka na mga larot na di man na pwede liguan. Larot ang iyang buhok. Okay, ako maning tanggalon iyang bugkos. Oh. Kay Masudlan man na og tubig. Shine iyang buhok. Shine kayo iyang buhok. Tanawa, oh. Shine kayo, oh. Ah, wa na gyud sunod din ako muhatag og dulaan ninyo ba ninyo apingan. Tas Jimmy dito gibitay niya yang Spider-Man niya karon giliguan nimo. Tanawan ang buhok nangalarot na upaw na. Humot naman iyang kuan, Pepe. Humot Pepe iyang si mong kuwan. Noon sa ano na ron? Oh, nasudlan ng tubig. Sunod din ako muhatag ninyo og dulaan ba ninyo ampingan. Wala man nasundan ng tubig. Di ako man giligo. Oo. Awa, kusog kayo siya mulang. Oy, tanawa karon ha. Mayang na siya karon, mayang, mayang. Tanawa, tanawa. Nagbabay siya sa imo, ha. Oh. Tanawa, nagbabay siya sa imo, ha. Nagbabay siya. Oh, ah. Hag na kayo siya mulang. Bahala mo. Sunod dili na ako mamalit og dulaan. Oh, Dili na ako nag-split siya. manghatag ninyo kay Oh, ninyo nag-split siya. ampingan. Bahala ka dira. Nag-split si ante, oh, nag-split siya. Na daw tagligo, magtrapo na ta. Kaya para ilisa na pud ka. Na, presko ha. Kahumot na sa imong buhok, oy. Gutom naman ko eh, Spider-Man. Itugway sa tay ka diri ha, diri sa kamukaon no. Diri lang ka ha. Diri lang ka oh, hinahingin kagkaon di ah. Dapat magtaghuman nimo kaon, mag-inom ka og tubig para healthy imong lawas. Itugway sa tay ka diri no, mobalik lang ko ha. Promise jud, mobalik jud ko. Amping di ha.